Ah. Day, kita oy. Kayod dani, kayod. Manghagbas basta way mga grado. Mo naman niya tong trabaho yun, kay wa man tay kuan, grado. Ang na lang ta. Kapalit nagbukas, isa ka adlaw, katulo makakaon. Okay na. Napabay mga bayranan. Hagbas lang gud. Basta kay natay asawa, mapakaon nato atong asawa. Okay na eh. Pamanta nang andoy og kuan. Di nato nga kinabuhi, ato nga makakaon lang isa ka adlaw. Okay na. Tamabas mo. Ana ra gud, simple ra kayo eh. Nabakas Grace di sila ano kay natin tuyo ba? Time pa. Kisa man niyang hagbas diri Pre! Oy! Oh, naman ka? Mag-exercise ka? Baklay lagi ko na. Nay mong asawa dito, nas mari dito Oh, sa inyo. nasa balay, naglungag. Nang hurnal ko ba, kay may na lang, pabalit og kuan bugas, makakaon sa isa ka adlaw, makakaon katulo, okay na. Kaya hay na, mas dahil mo na hindot nga. Nagbaklay-baklay man kanya, buntis bawal ba na sa imo ha? Exercise ko ba Okay na. niya? Di ba po din pero Okay po na. mas maayos kayo na imong gibuhat kay trabaho ka para sa imong asawa niya. Ayay kay nga asawa kung say Wait, gusto. kuan ba? Mo mong ginako amare kanang di ginako patrabaho na akong asawa mare. Kaya hayan mo inana pre no. Yeah, nasa balay ako akong asawa. Lawsa lang. Nakoy, i-checkan niya ba? Adoran ako sa ito na mo kasi dito. Lawsa lang kay namilo pud to niya. Nagkuan ba? Sige pre Kay niya. kagbas ako ha no. Oh, pag kanya pre kay. Mo apas lang ko, manon lang ko ni. Sige pre, sige. Ani kamot kay tarong pre. Oh, sige. Mo apas lang ko mare. Sige pre. Kangan na mga bulak di. Lima kay gamay king kaang. Ako ko kay sa. Hindi trabaho kay mula mo. Kanina naman gugod dire. Kapag lagi ka. Ali. Sino? Ang laag mi ba karong nami rights rong 27, 28. Unsa nang adlaw? Unsa pitsana? Ay unsa ikaw na ba? Adlaw? Sabado nagdomingo. Kabalo ko nga wala jud kay free jud kay kaana. Free ko anong Sabado Domingo. Sabado Domingo. So, Duha ka daw na. do ka adlaw na. Isa ka gabi ilang. Naka adlaw og isa ka gabi. Sabado ta sa buntag mga mugikan kadlaw na Pero bantay-bantay ta kasi kung ba na ba? Ay. Wala na ba ka? Yun na, pag matulog mo, ako di Unsa mo, man yung oras sa Sabado? sa Sabado, alas 4 sa kadlaw mo, 4 sa Gikan na. Sabado. Pwede ra kay tulog pa man siya ana. mo adto ta og katiil. Tingin. Katiil ka na mga nindot kay dagat sa mati. Kaya Oh. excited po ko na ba? Tapos, panghipos na daan, samtang lahi pa panghipos na daan, para ini mula ka kag kadlawon, largo na ta. Sige, Sabado Domingo magkaha. Unsa man ang adlaw deron? Uy, Merkulis na bayaron, pila lang, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado. Oh. Duha na lang ka adlaw. pwede maka-prepare po ko, makapangandam po ko ba? Pagdalag ko, ay lagkabalakag mga kuan, ano ibala nimo? Ang Pagdala kuan, financial ana. financial, basic. Ah. Wow, purang Ikaw na. Para ana. Ani. Alas 4 sa kadlawon, unsa may timailhan nga naa ko, po para makagawas ka. Ispat lang. Ispat lang. Ispat Unya lang guys, ba? mata na kung naong sa imong bana natulog. Ano? Ay ispat lang mo na tong Oh, side. mabalaan na ko na. Ispat na ko sa ato. Oh, Pag ispat nakay lang. makitaan nga murag hayag, mao na na ako na na. Ispat lang gani kay para masakpat ako daw. Okay na na, mura na kung timailan. So alas 4 sa Ispat kadlawon. sa kadlaw. Sige, fight. Oh, naislayo man gid po dai nila Grace oy. Uyat baklay oy. Hala. Kinsa ning kauban sa asawang gibhay? Murag lalaki man ni murag. Najud kauban lalaki. Kata niya sa gibhay traba dito nang hurnal taon tong iyang bana na ning kamot para naihatag sa inya. Sana minuang ra kabit-kabit na pud guro ning bayanan ni. Itong Oh, sagot. basta kay Sabado Domingo ra man ka ha. Sige. Imong bana. Mare! Mads! Oy, May munta! ay munta po. Kailan ang kawan ni mo? Mads!
Tagaubos ni, tagaubos. Lalaki na gina. Kani, bagura ni, baguhay na diri, tagaubos na ba? Nagusa man na siya dire. Nga Nasige pa ngayo, mamalit punta na siya kuan ba? Similya sa bulak nako. kuya budno kay lambing lagi mo. Si pare dito ba nang hurnal man dito pare dito. Oh, nako nakita nimo? Ay dagyan ni ako nang tanak ko nga daw ka dire niya ingon si pare na daw dire. Kung sa ito yung tani mo mare. Ha, magsikat-sikat gurun ta pero murag busy mo kanang kay bisita ni mo. Loy, gitartin na ginako no kay ban pugog similya. Nagkulingkod sa Pedro Katali. Lingkod sa mare. Oh, Antes kuya. trabaho. Iya magtay oy. Nay, baka gigi ka na? Ma, Isa man eh. customer gana ako naman malit kung tagbulak. Nya. Sweet man lagi kay mo diri naglingkod. Unsay sweet. Taka naman. Tarong niya mare basin no niya nag Wala manggod. Pangita na pa naman trabaho ko nag. kuno na pare taon nagkamuritsing og nang hurnal para na pakaon nimo nya ito. Mari, wala ka kabalo kung saan ako kapinangga tong pari nimo. Oh, lagi na lagi. Uy, mare. Kaya di man bubi mo manggunit pod na. Bangko luoy kay ng bangko kahoy ra na nya mag tinaga ka diha. Pati abri mo bangko oy. Original biya kini kay baturay ko ano angel. Ay niyo na pang mariun niya na ng mga bangko niya. Samaan. Daw katasun sa lalaki. Unsa familiarize nimo? Iyang murag nakita na na Karon diba? naman po na diri wa magi ko ka. Karon naman na idayor man na diri. Murag kita na ko ani ba? Asa mo Asa pala man na ko nakitaan? nakita ha? Nagpasagad ra po ka. Murag kita na jud ko ani ba? Kadaghan ako ni nakitaan ba? Isa. Aray. Sa wakas, relax na ko. Ay, tesa mare, magpainit sa ta. Eh di na mari murag lay pa kong baklayan murag hapon na pud kanang Muli lang sa ako murag nakadisturbo ko ba naman ay kay bisita basin mamalit na sa bulak nimo di nimo ma-entertain kay na ako. Ya, mubalik lang ko kuron yang gabi or mas buntag no. Ah, sige ka bala mare. Ya, boss. Kape ba? Nay mga bulak draw nindot ng mga bulak diha. Pamilya ba ya unyag tarong na imong tarong ako na imong kan mare. Imo Sige mare, gi. Parang munabod man nagnaon niya mare. Ambot lang ana. Lang ana niya, nang na siya. Duda ko ani ba. Sige mo, balik Sige, na ko. Sige mare. Entertain na sa Amping imong niya, bisita amping. mare. Oh, Ano nga. Iko tayo. Ulo na siya daw. Lain na nadudahan na inunta. Di daw, kay... Balo na ba ito? Nakita lang ta nga to ta. Oh, Mare, asa man ka? Nasa Grace sa balay? Oh, naagid pre. Positive yung kayo na. Ayan, nakunsa man ang asawa dito. Na, basta positive yung kayo nga naagid. Positive, naagid siya. Unsa man ang positiba? Unsa man positive na? Basta positive yung kayo pre. Kitaan yun ako pre. Mare, unsa nang positiba na, Mare? Imong asawa na ikauban lalaki dito si New Hub pre. Ha? Positive kayo. Hoy! Hoy! Ay, kay tawanan ka? Basig karon na ka human ka tawanan ka. Kaniyara ka dire? Smoke Grace, basig panikbason timong laron. Di, unsa man Dire na? ka slow Grace. Relax lang din. Unsa anong gunit-gunitan man nimo ko asawa? Relax lang ba. Ay. Basig maputol ang ulo nimo ron. Nakano ni. Unsa may toyo di mo sa asawa di ay? Oh, sige dagan. Dagan. Dagan ha? Gihart, paminaw ba? Putol gyud ang ulo nimo ron, dagan ka. Dagan. Putol ang ulo nimo ron, dagan ka. Gihart. Ganihara ni ka dahil si kakukoy-ukoy sa kong asawa. Sige, Ganihara ni ka diriya. Nilang lagarawin.